good morning. Laag mi ron guys. Ikan mi sa trabaho. O tumi sa mong kauban nga kasal karon guys. Sutina. Hi Sutina. Kauban kalobe. Oh. Kan ba? Laglagan. Si Sutina ni guys. Among encoder. Wow. Laag meron guys, upos. Bakal is ready. Ay mong driver na gano'n ni. Driver? 1 kilo na yan. Nama ba? Iikon na ba? Magpusihan. Nakuan siya, mataas din. Tax. Like that? Hala. What me? Yung driver. Driver na si Star Talondo. Wah. Sige. Ikaw na. Gure. Bang, gitu. Agak na cellphone yung bitaw. Sige. Oh, betul. Kadiwang no, kay di ko makatog basta matapos na ang katog doon. Ano yun? Nakalakot ang katuga. Oh, di naman ko makatog. Ayan. Awal yun. Magkayot tayo no? Mana? Ano yung anak? Sakit na lang ka, di pa ka doon. Awas na malingaw ka ni. Wag kan higir. Ini magtutulong. Nagawa mi guys. Basta na daghang tao mo na. Ano ko diyan ligo, board book. Lapas mo. Ano na lagi na chika to? Tawag guys. Sige lang ka no. Okay, maliit ka do. Dami mata mo. Asa paligo ta? Ano may mga ligo oh. Dapat kami umay. Kung mapay agas. Hanapin ba? Hey guys, welcome to my channel. Welcome to my vlog. Kita vlog so. Please like, subscribe and share. Naragsak yan eh. Ano? Kasi nagkasuna ako. Hey guys, yan namin sa
matag sa kauban guys. Ini bado munggul yung tawanan ulit. Ano lang Dali ba? Ay, tambo ka. Pinasa na. Dali lang ko ang kasawat niya. Ngayon lang. Ay, mo ko din Hello. Ay, congrats! Nag-vlog siya tayo, nag-vlog. Congratulations inyong duha. Allah. Ikaw maninay? Wow!
kayo. Salamat. Balik na pa kay. What kami do? Quack.